Sa ako ka probinsyano, ning syudad nanimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayong lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Buwan! Oh, mana? Unya, upa pa sumpay. Uy, Kaos kayo. wa man shooting upa. Mutambling siya ba kasabot. Ikaw. Naghisgot pa kag tumbling, ikaw ko ni tumbling. Tumbling. Sambol. Ali, ayo, way tumbling. Tudluan lang tamo. Ali, ana, ilya. Ano ta? 1, 2. Di balik ana. 1, 2. Tempa. Ayaw lang na ingana. Ayaw lang kay buka baho ang ilok ng bata. Ayaw purog yung mga pulpul. Saya mong taro. Ali. 1, 2, 3. Ayaw lang lagi. Ilisi lang lagi. Ayaw kay gitaas. Nani ba? Kaya ko ni tagam. Nakita ko sa mundo ka mata. Drika. Oh. Ako ka sultihan ka. Dili ko musulti kay nahadlo ko mo. Basta imong uyab-uyab. Imong bata na uyab-uyab. No, nagilak na. Ipakita, ipadukot. Ayaw ka labi. Ayaw ka labi. Musulti man ka. Ayaw ka gusto. Kalipang mo sikap. Tubig. Asam kalipang mo ngakap. Hoy, tubig. Tubig. Sa. Tubig mo ron kay pako mo. Paminawa sa. Pero kita gawa. Kanawa takap. Kita lagi ko na. Nandiyan ako, wakay na mo. Ay, pandi. Ipakita lang noon yung Chico. Yung sabay. Kakita ako. Dito rin, pagkita niya. Elsa! Kap! Sabi gusto mo kap! Kanalaki yan! Tubig! Ano sa inyo? Eh, dada! Sabi gusto mo kap! Kanalaki yan! Atutuan? Wala. Wala tahanin mo ba to? Asa! Ay, pasangili. Kalipang mo ngakap! Hoy, wala sa script do. Kulutahon. Uy, sikap naman! Ikabuhi, sikap! Sikap! Di, galagot siya kay ano. Galagot siya sa iyang nahibawa. Nakita gini sa iyang daw kamatao. Oh, kita ni mo. Hindi ako sabi ka na, boss. Kita pa juga niyo. Sumasulti mo na ka? Kita pa juga. Oo, lagi nakita. Lagi na pula. Dikit pa kabutuon na mo. Oo, nara lagi kang buto. O si Rabia. Oo, yung storya sa tubangan. Dalawa! Di lagi na edited! Di na edited! Bulan mo siya po na. Ako siligaw! Ayaw lagi sa kihilak. Sige hilak. Napay. Hoy, attorney. Ikaw ang kagagita. Attorney. Kami attorney. Ikaw, attorney mo juga. O sabi kaso na ng satsyon namin. O sabi ka. Social distancing lagi. Tansing pa. Sansik pa. Hindi ikaw. Ano sige magkagilak niya? Ako kasi siligaw mo! Ano siya kagilak? Social distancing. Baliw ko lang. Saan ko taong ka? Wala ko buto. Pagkita sa ina! Ipadol! Nakita mo sa kani, oh. Kita sa kani, oh. Hindi! Pakita! Ato pa merkado. Ako naman gustong ate ko. Ya cute pag yun. Ayan. Liba na ko niya ay butang kay kag batasan ha. Iin ako ikaw. Ha? Maslingan. Sige na muslingan na. Ano mo di? Ngay, sa ding pakaon na to. Di man. Kita man do.
importante nga kitang duho. Iyo, busog din na sila. Ano di ay? Gusto mo na ano? Nga, may mag sila magbuot kitawan. Hoy! Hoy! Kap! Kap bitaw. Kap! Kapoy ni mo. Kap bitaw. Kap, saan na kap? Sura. Kung saan ba na eh? Mauna, lama ka! Punta na sultri mo ka! Oh! Kaunti ka ito. Galo, tapat. Galo mamin ka. Unsa ni? Unsa na? Unsa na? Ipinsa na na! Oh, kana! Ha? Hindi, mabuntis na. Hindi, mabuntis. Ano ito, Trip? Kamuro na! Ari ko ni. Para... Sulti ko sa tilod. Ari na. Ano? Unsa ni? Papakap. Ini. Ini bitaw. Maglaro! Mo. Ano ha? Nagpapabalik Imo ka na pinawawan ako anak. Da. Kalma na. Kalay mo tinahi, habwaong ko na. Patay kaya. Kalma. Kap. Papakap. Ini. Naigugma naman ko siguro. Ano naman ko naigugma sa mausap na taon eh. Ilang masanak ko. Saan na ito ni Kap? Saan gusto mo ni? Kap. Wala tangan ikaw. Ay, di ba kami? Nakipagkita na dyan mo nila. Hoy! Ganina mo ha? Ganihan ako nagpa... Naraday mo nila! Wa ko'y jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wa ko'y jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Baras kong oe. Ay, sa init mood karon. Oh, aywa no ninyo anak. Nindota gini natay pinanggang anak, pinangga to sa ato ang mga anak na naya. Ay. Oy, kamo duha ha. Mula ka ko karon. Siguro mga hapon na kumuli. Ay mo pag kuan kay at ha mo biyahe ni bay. Daddy, Hmm. mula ka? Hmm. Sakit. Laban mo kay mo. Sus taon kay. Di man o akong gamiton pag lakaw, ako mang tiil ikaw no. Bang. Ay, bahang ka diha. Ugma na lang good luck. Oh, bahuay sa. Ay, sus ka. Kamu ba? Kung... Dahil ko dahil... Pinangga. Ay... Kamu, kung di ko mula ka na, wati makaon. Napa man sa tayo kwarta? Ikaw na. Ilang ng kwarta na to? Hani, abot ang milyon? Ha? Kung Ilan ko? nakabot og libo, grabe naman sad. Di magod na. Ang kung standby ko, wati makaon. Maingag na tayo kwarta. Pila naman ang to kwarta diya nga. Kung makuhaan ako sa kalibo, makuhaan ako. Di na, gamay ra. Matag, kung milyon ganin ang kwarta na, kana. Musti ako sa balay, di na akong lakaw. Kunya, galaay man imong lawas. Plus init pa jud kayong panahon. Bitaw. Pero kinahanglan mo kong lakaw. Kaya, Fernando Dalisay! Mayo, shipping! uy, Fernando Dalisay! Mayo, dental clinic! mga taga-kuan eh. Isa man ni. Kadit na ka? Dira na. Ano. Mayo! Mayo, shipping! Fernando Dalisay! Oy, kisa man na. Oy! Oy, Kanang... shit. Hindi alagin mo. Kanang... Oh. Fernando! Oh. Di pare mi kay Albas Marte mi. Ha? Kay mo rin si Mayor o ang gobernador. Paminaw! Ako ang ng dialog. Anytime, mga rin mayor. Oh. So, ayaw yung kalimot, ayaw lakaron adlaw. Iglakaw. Ikon yung, dili ka malakaron kay, ano gun kayo pagbisita sa mayor? Di manggod ako ba? Kani ba? Kalit-kalit man inyong pag-ari din eh. Naraba ko lakaw. Sabi mo Mayo, bago ko si mayor, kung gusto ko makikita niya. Di sa gusto istorya. Adi, siya gusto mo. Sa sama tawag ng Mayor mo. O di ka gusto. Bago na mo. Adi. Adi. Ang ako abang, asa man inyo ha? Di actually inani mo ko ni. Kinalan mo ko nga kanang kalit-kalit yun kay bao bekas mga tao dire. Ako galibog jud ko ninyo baka mo. Ikalit lang mag-ari din na ibawar ba ko nga kamo gipang tangtang na mo ni Mayor. Nganong ni amang gyapon mo? Adi man gud na istorya gud ani. Oh. Gikuha mi Mayor balik kay ngano wa sila makuha lang tao. Wa siya sinaligan nga. Parang na mo. Kamo sinaligan? Oh. Kadagan yung record sa kuan ah. Siya ra. Oh, Pero nakaingon mo na naka-record pero at least bodyguard ba mi? Pwede mi anytime kung Bodyguard, si mi. Sugos Mayor tuman. Panigan me. Kinangan nga mutuman sa ka namo. labi na ikaw kusuki ka mangutang tindahan, gamito lang ang kuan sa kuan. Mir. Nari palihan Ay akong sa gagawin.
Naay pareho na kog Ay, ako. Ay, Mayor. Oh, nana ka, Mayor. Nana si Mayor. Nabot na. Tsaka man mo na. Mula ka, Ojo ka. Mayor, kabla ka, Mayor. Sige, okay na. Okay, Mayor. Nak, sam. Oh. Okay. Nana si Mayor. Nabot na. Abi man ako dili ni tinuod yung pag-ari. Tinuod anay yung giday ni. Tinod anay, gini, tinod anay. Ano di ba ka mutuhan nila? Di ka tuuhan nila. Ang ako nahibawan nga si Mayor man yung giingon. Ang nahibawan ako na pa'y gobernador. Oh, nana sila. Kana bang ha? Nana Mayor. Ha? Gobernador, nana. Kadali ko na ni. Ay, siyempre. Arbas parte ka rin, May Ay, Mayor. Mayor. Muna kog gingon. Go. Si Siano, Mayor, go. Si Siano. Diri, sir. Mayor. Huwag ko mag... Huwag ko magdahong mga Ngari lagi. Social distancing dito, ha? Adi, kanang COVID-free na mi kaya nagbabaksin na mi. Space gamay. Sis ko may ka. Mayor, Sigo, baka ma-COVID sigo. Okay lang. go. No problem. Nak, ang COVID-free. Dali, Mayor, ipaila-ila na ako. Gob, siya ang gingunin mo na si Siano. Siano. Siya ang ating gobernador sa moabot na eleksyon, ha? Muna ilang mga anak. Mayor, gobernador. Distansya lang ang bayan. Kung sa may ako buhaton, ganun ni ama mo. Ha? Ay, kasi qualification para maging government official kailangan gwapuhon ka. Okay. Kaya kung ikaw nag-aambisyon, ay nalangta. Ang ako ba nga? Ano, di mo ni mo pasudlot? Actually, Marag-init din na tayo. pwede mo. Ay, dito sa tamanood, Mayor. Kaya nga no, ang ako mong na, nagkatawa. Bakit ng kuranan? Tabangin nga to. Akong anak. Ay na lang, naliwat sa inahan yung taon. Ha? O maliwat Dito, Mayor. Nanasikal mo. Komedyante kaya po. Palikura. Bagop. Sige lang. Lingkod ko kay. Ikaw na lang lingkod. Ayaw. Bangko po sa. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Bangko. Si Mayor palingkura. Punahon gyang group. Hindi ko makatuo, Mayor nga ni. Alam mo naman yung ating gobernador, pagdating lang sa paglilingkod bayan Mayor. maaasahan. Mayor. Ako ba nga ni ano mong gid ni ka ng damo? Di, abi na ko gandili kay anong kuan ba ganing inani mga. Unsa mong Huwag ka magdahong nga maabot sa lugar. Oh, ikaduha ka rin yung tuyo na ko ba nga. Hindi, wala may tuyo, na may suka. Komedyante gyud po na si Mayor. Oh, gini ha. Siri ha. Siri ha. Ito mo siri ha. 1, 2, 3, go. Oh, play. Gabi sige ba? Di ba? Oh, namatay. Oh, balik. Stop. Oy! Nag-tiktok, men. Balik, sayo. Unsa. Makuyawan. Unsa ba? Nagsunog. Time's up. Unsa ba? May sunog. Wait, sulog. Ari na Siri. Unsa lagi? Nadako yung nuno, sing ganahan na ako. Sulti na yun. Whatsa? Kanang, kap. Wow. Si Mayor, na ilang Siano. Ha? Dungan, braba mo. Si Mayor? Oh. Naila Siano? Oh. Ha? Nag-unsa mo ito? Kanang... TikTok ko na. Wala kami. Dili ka. Kanang, ang ako napantay yung naging kate. Murag doon ikaw ba? Murag ni artista dito sa ilang Siano. Ha? Kisa artista? Wako kape, basta laki to. Ha? Laki? Di, bayot. Laki yun. Di si Rosana Rosis. Ha? Rosana Rosis. Wala artista. Time's up. Wala pa. Uy. Nagtabak ka mo ba? Kamunduha ba? Ug lahi artista no? Dugok nimo. Oy, ang artista ko na. Artista mo. Time's up. Ato sa mga TikTok. Ha. Hoy, tapat! Uy, ako na humakit. Oy, wala ko ka pa basta mo na tong sulti. Si Mayor na ilang Siano. Oh.
Mura magkamanok yung mga ano kapa. Kap, ari na ko kapa. Di ba sana niyo gibot? Ari na ko kap. Ma, kita mo ako sila pa ako. Dili. Saskil. Uy, ani basuha. Tara, uy. Atul. Tara, atul. Oh, mana. Tara, dibalik. Anak. Usah mo ba tadi? Oh, ato na ta. Tara. Angkol na doy. Bitaw ka na. Sagot. Wala ikapaya ka lang. Kinsam lang artista, di ay naguyog sa akin ngayon. Bakit tanibaw? Ano ki? Nabubaw mo taron. Subtong. Oo, gani. Nako ba? Gadi na. Pagwapo sa. Oh, daan ba? Pinangga kayo? Nanay gini ako mga ano. Anak mo ba talaga yan? Oo, anak ko. Anak din na lang liwat sa inahan. Oo, lagi. Diba? Dapat doon eh. Parang pupunta ka sa Europe ah. Gumawa ako dati. Ay, Shano, pupunta lang tayo sa coffee shop, parang pupunta ka ng Russia. Mainit dun eh. At babawisan tayo dun. Sige, Mayor. Gob. Nak, ini lang mo. Sige. Wala ikapaya. Distansya lang. Sige. Lamping dan. Bye-bye. Lamping mo ka na. Wala ikapaya. Distansya lang. Mayor, pwede pa ako may. Distansya lang paliw. Mayor, lalak ko uniform ni mo, Mayor! Ayan, may. Ako ka na doon, Jay! Set go! Uyay. Tuan! Ano sa tayo gisulti gini, ha? Kini si Kapay Durap ba? Lupog pa sa hanap. Ha? Lupog pa sa hanap karong mabot eleksyon. Saan mo na? Sige lang taan ni Gyapon. Ha? Sus, paminaragod mo. Sigurado gid na karong maabot pinili ay. Pertiking lubunga alang Kapay Durap. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Ginalipan ba ka nga ang nibisita sa ilaha mayor? Unya na pagid si katong magpapilig hapon nga si Sir Jojo gobernador. Sos Ginoo ko usaw naman lang ka mga adunahan na ba in taon na napaluyo ni Shano oy. Inood laki ko. No, napay. Napa si congresswoman. Di ba kadungog ba dyan mo? Katong nangadto ta ila congresswoman. Na ayang giingon adto ra jud siya ni siya no mo suporta. na. Yung sabay atong plano ane. Oh, kabawa ka no? Sige na ba agto ang igsuon ni Shano? Oh, kato si congresswoman. Si siya no. Na si Big Boss ba? Dili na congresswoman, Congresswoman oy. Unsa day? Ka blaga isda ka. Unsa Hoy, day? Oh, ako no, paminaw mo, listen to me. oh, minaw ko nimo. Ako dugay na kay kong Shano. Oh. Ha? Okay na ta. Dugay na kay karon pa ko nga bukuan nga support ni Shano. Oh. So si pasabot mo na. Ha? Ubiyan na kong adto na kong Shano mo suporta. Uy, basta ako ha. O kung sa'y desisyon sa kadaghanan, adto ra gyud ko. Oh, musundog lang ko nimo ko. Basta nanabog ko. Ay, Ikaw. dili ko eh. Magpabiling ko ni Kapay Durap eh. Uy, ikaw magkaruhan nimo putok. Ari lang ka na mo uban. Bitaw. Ari na Sa ba Shano. sa unsaon ba? Tayo og kaguoy. Di ko eh. Ari rong mapabiling ko Kapay Durap. Suporta ko. Oh, basta, wala. Basta. Siya no ta balin. Basta Di ani na lang. Oo. O kung sa'y desisyon sa kadaghanan, adto ta. Sige, para madali ka.
Kayo ko nga kani sa tanan. Kayuhan ni sa tanan. Unsa ba kani? Imo mo gitukmon. Wala. Ni Ana Rako. Ni Ana Rako. Sa time sa. Hoy. Basta final na. Siano ta, siano. Pero kinahanglan. Kaya final na ka. Huy, kay klaro na kay siano. Kanang daghan kay sig mga suporter. Huy. Awa ha, pamina ragod. Ang plano ra ba ni Shano sa unuputan? Pero tingin dako ang plano ni Shano. Dako jud kay plano. Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayot buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.